good morning. For today's video guys, niata sa luyo kay atong doawon ang akong gitanom nga ulbati atong bisbisan. Bisbisan. Nara akong tanom. Ay. Sabot. Atong bisbisan akong tanom guys. Kay aron managko. Na gagmay pa kaayo ko. Nagdasad ko'y bagong gitanom diri ay. Kani. Pa siya na nalinsing. Pa dyan siya nabuhi. Pa siya sa lingsing. Sig man na lingsing gani guys kay gibisbisa na. Kari noon kay nanay mga dahon. Yun na siya sa lingsing. Okay. Nana ko'y paabuton pohon guys. Nana ko'y albati nga 5 kapunuan. Nasa kamunggay ay tinanom na nilang Rachel. O tambo kay ilang kamunggay oh. Ilang Rachel na nga kuan, shout out Rachel. Ilahan ang tanom. Ako ang tanom nga albati, gagmay kaayo ka na ay wala pa manay salingsing katura. Yato niya nang atangat atong bisbisan akong tanom nga perting minduta guys. Nga pipiniwa nga. Atong bisbisan akong lumunsito. Daga na kay bunga. Akong lumunsito. Diba? Daghan kay bunga. Atong videohan. Atong ipo ni ribaw og pila ka buok ikuha. Oh, di ba? Nanay daghang bunga, dagko-dagko na. Oh. Apa oh. Tagsa-tagsa ray bunga, wala gid siya nagpungpong. Ano lang, maka-harvest. Kita kayong kuan, Cebu City. Muni ang among ang luyo, kita kayo ang syudad guys. Sa lahog man na o kanang mga tagas ning building. Sa lahog na siya.